mga kiigsunan. So muna yung sa tubag na ito mga kiigsunan nga kining infant baptism. Ito na ipaambit ang bunyag sa gagmay bata. October 29 year 2022. Manang ito biskutan ang All Saints Day, All Souls Day. Ang All Saints Day, wa pa ito na po malapit eh. Ato nang nagbitan o gamay. Pero, usa sa punto mga kaigsunan na atong nga ang iring bunyag sa bata. Anong bunyag ka ng mga bata nga wa manibuot, way pagtuo. Ang bunyaga na datkong tao. Adult baptism. Sana pagtupang ng mga Katoliko nga wa pa tayo dito kabaw. Mga 90% Katoliko way alamag sa doktrina. Hangtod karon sa pila pa yung Bible study. Naawar ko na nga 90% Katoliko. Ay hindi na ito. Matubas pambalik, dili brandi way di. 85% na dili, 80% na. Ang mga Katoliko makato na sa doktrina. So kanang bunyag, ilang i-premise sa mga non-Catholic churches. Ang Marcos 16:16. Ang muto o magbubunyag baluwas. Ang dili mo to sinutan. So kaning bata gagmay, wa man mo to dili na bunyagan. Ya nasayop ang mga Protestante, dili Katoliko, ang bata nga way pagtuo batud pa nila. Wa sila kabasa nga laro kay sa Mateo 18:6 sa lying version, ingon ito nga paria ang mga gagmayng bata nga nagtuo ka na. Sato pa, if faith is required for baptism, then the infant child qualified to be baptized. Sato pa, kung ikinanglan ang pagtuo, din punyagan ang bata, naadi ay. O niya, dibati na ko sa grand debate ako sa lungsod sa San Remio, 2019, si Brad, ang ganda naman, si Bintes, o sa si Juan, sa mga debatidor, mga kaigsunan, na dili si Jerry Light, si Sato sa Juan, debatidor, dito sa SDA, nagabugo na, o mga kaigsunan. Ano yan? Usa sa punto itong panon na ining bunyag, tao ni. Tao. Mayroon sila, dili tao ng bata. Laruan na sa Juan 3, nanto sa size. Nandiyanak sa tao. Ang inak sunod-unod. Ang inak sa espiritu. Ang inahan, ang maning unod. Yan ang nasi unod tao. So, munang sa punto bitaw nga laro kayos nas Biblia nga ang ipahayag ni Ginoong Kristo nga mga bata bunyagan 1:3-5. Verily, I say unto thee, except a man be born of the Spirit and the water, he cannot enter the kingdom of God. Ang dili magpabunyag, di makasuod sa Ginha's langit. Yun ang gana. So, karang mga bata na gagmay, na Katoliko sa public area sa Fernando, magkadungog po, pabunyagi gina. Kaya wat na may bawa sa umabot, mamatay. Mga kaigsunan, di mabunyagan, di makasuod sa Ginha's langit. Mga kaigsunan. Muna yung kulma, mga brothers. So, yan sumabas sa gagmay bata bunyagan. Kapag na to, nasa buhat dos, 99. Tawag sa Grigo, tiknois. Children, small child, tiknon, kag may bata. Galatia 3:27, ang bunyag, nahiusa ta si Kristo. Through baptism, we become members of the Catholic Church. Sa ito ba, wa kay bunyag, dili ka Katoliko. Ang bunyag, usa sa sakramento, unang sakramento, muning baptism. Okay, so importante na. Kanya, wala maigong panahon mga kaigsunan, pero ako lang nakbitan ang gining All Saints Day. Sira, Salmo 44:1, Sira 44:1, so
handuma mga balaan. Adunay sa the book of Deuteronomy, adunay nilibog ka mga balaan mga santos. Kato kani mga santos, All Saints Day, magandom sa mga balaan, boto sabot. Magandom ito na pista gani nga usara ka santos, samot ani nga pertindigan ng santos ano mga kaigsunan. Pero kubang kasuri-suri ra gyud. May tungod dining All Saints Day, pero bali pagin mga kaigsunan. Sip to pila parado watching from Negros. To recognize. Ang uban mga kaigsunan, bali All Saints Day mo maadto sa Mindanao. Kinahanglan na to, November to kay mo ni All Souls Day. So kanang pagambos mga balaan mga santos, namo na sa Biblia nga kumuritso tas Ginoo dita dunggon. Mga kaigsunan, kumuritso tas sa Dios dita dunggon gumikan sa proverbio kining 15:8-29. Ano yun dito nga, atong nga nagampo, kani sa ang Diyos dili mamati. Butalikod gumikan sa tusa. Tapos sa 1 Pedro 3:12, ang nagampo, kani sa ang Diyos butalikod dili mamati. Muna nga, makikita mga balaan, matod pa sa Santiago 5:14-16. Naningon ito, mga kaigsunan, the effective fervent prayers of the righteous man is avail much. Dakong kahibuan sa taong matarong nga magpatabang ta mga kaigsunan. Sa ito pa, ang pagampo sa mga balaan, sa mga santos, dako gayo kay tulo ka tao meditsos Ginoo, si Lipas, si Bidat, si Sopar, may direktamente sa Dios. Yang Diyos Ginoo, pero ningon ng Ginoo, di ka na dunggo ng inyong mga pagampo. Anyong gihangyo din ako tubagon. Ano man, kay kamo namoy babag sa inyong pagkatao. Nadi babag, Ginoo. Inyong sabay mong buhaton, Ginoo. Ang inyong buhaton, mga kaigsunan, imong Diyos, nga labi magkahong, agi mo mga balaan, mga santo. Kinsa mga santo sa mga giyong Ginoo. Sa Job 42:19 mabasa na. At kung agi ni Job, mga kaigsunan, nasa Job 1:1, si Job, taong balaan, taong santos. Klaro, ana? Sa ito pa, si Job, taong santos. Una nga, sa Job 5:1, Latina Vulgata, hupan ni Monsignoria, Prano Pido, Latina Vulgata, danglog, usa sa mga santos. Litra por litra mga kaigsunan. Berting klaro, nadamot, usa sa mga balaan, mga santos. Una nga, ugma, All Saints Day, dili ugma kaning, kining, kuhamtaro no? Sabado niya, Domingo, ugma, Lunes, Martes, Merkulis ang All Souls Day, ang All Saints Day, Martes. Pero gideklarar to ni BBM Presidente nga, sandwich, murag holiday ning October 31, Lunes. Mga kaigson, murag, taas kayo ang pagbakasyon, mga kaigsunan, sa long vacation sa mga tao, sa mga gobyerno, para mga private, nga parmasi uban, matod pa nila, abre mo sila mga kaigsunan, mga tindahan, kay walay abre, so may maliton bot. Muna nga, pero ang punto ay mga kaigsunan, nga kita, mga matay kita, o makasunod ba ta sa mga santos nga malangit. Muna yung punto niya, kini itong mga naong, badlungon ko niyo, si Simba, si Kalawat, si Pangawat, month of Rosary, around October 29, year 2022. Kung sa may bunga sa Rosary, mahimot ang buutan matarong. Kanya si Rosary, wa matarong, wa mabuutan, kagapoy-kapoy lang Rosary. Kaya kining Rosary, debosyon dili na obligasyon. Hantod sa kinabuhi, si Brother Chick Preglius, ang haring sa sumay yung ibutan na, Chip, kung di tamang Rosary hantod sa kalibutan, hantod, mamatay tamang Chikyo, pagkuna lang, ang uban. Makasala di. Tadi na makasala iway di. Isa kingon, Monsignor, kay Tanaw Gibuling ko. Ang simbahan mo, inipahayag niya na, dili na obligasyon, debosyon na mga kaigsunan. So, ang obligasyon, ugmang adlaw, Domingo, mga kaigsunan. Ugmang adlaw, obligasyon na. Holiday obligasyon, Sunday. So, malang itong ambit niya, December 8, hapit ng buday. November man hapit. Immaculada Concepcion. Niya, December 25, na nativity. So, muna yung All Saints Day, atong punto mga
Mamalandong tayo nga makasunod ba sa mga santos. Muna sintro diha. Kasi kita makasiyon, sig negosyo, yung kalag na to, niwang, ang lawas, tambok, way, espirituhanong butang. Luoy kayo. Si San Pablo, ningon nga na. Ang paugna sa kusog, di kinahanglan, marasal aras, bakit bata. Uno, tibli patroso. Pero ang espirituhanon, labaw sa tanang butang. Ano man, mga matay butang. Asa mabasa nung mamatay ang tao? Job 4:20. Job 34:19. Buhay pata sa bundag. Buhay pata sa udto, igagabi, didbol na. Kaalam do 5, di ta kablilibad sa itong kamatayon. Nga naman, ang tao dili tagiyas kinabuhi. Ang Diyos mo tagiyas kinabuhi sa tao. Determine, determine. Ang tao makudlos kinabuhi. Di siya tagiyas kinabuhi. Dakong sala mortal ka na. Exodus Kapitulo 20, Versículo 13. O na yung mga kaigsunan nga ng patay, di penalty, supang na subuton sino. Kaya tagiyas kinabuhi ang life giver. Way lain ang Diyos. Nalabi magkaw. 1 Samuel 2:6. So muna nga itong pamalandungan mga kaigsunan. Salamat eh Brad. Tuan, kining Brad Julius Lawas. Dixit ato yung Brad Jerome Clastet, Brad Alan o si Brad Ezekiel, sa Mirando magsikong nila day. Sa isang amigo nga tibo mo sa Sibli. Brad Nelson, Brad Panyong sa Sibli day sa San Fernando. O sa Cebu City. George Iborda uban pa mga Royal Brunis sa mga God kanatay nga City. O si Mario de la Serra sa Mandawi. Live na yung mga kaigsunan ako sa FB, Tibok Kalibutan. Sa mga punto nga tungkuhan nga si Edwin Isaalog, si Republika. O John Republika nga simple nga aktibo po mga kaigsunan. O tapos na rin sa mabuo nga pagampo mga kaigsunan. Yang kita mga Katoliko, menguros kita kay Bita menguros, pero agli pa yung menguros po niya. Pero yan na nagkaliga sa Adonai Santo Papa. Naagli Santo Papa, leading by the Pope, that is Roman Catholic Church, founded by Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Salamat ang Ginoo sa higayon na imong gihatag ikang rihanto ni mga orasa nga way kagruan way katalagman diri sa Bible Institution Rally diri sa lungsod sa Sumarano. Kini tanan mong ipangayo pinagi sa ngalan ni Kristo uban sa panambang ni San Isidro Labrador ug San Fernando ug ni San Roque ug sa tanang anghel ug mga santo sa langit. Amen. In nomine Patri et Filius et Spiritus Sancti. Latina, Brad Edel Adel Lerosa, pagtagak ng wakwak. Amen. God bless to everyone.